Kung kinsa patong ginganlan o drug protector, mao pa nooy loyal kayo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Matod pa ni Mike Rama, bisag sila na lang duha ni Duterte ang mahabilin sa PDP laban, dili niya biyaan ang kanhi Pangulo mga kabombo. Bilib sad ko aning Mike Rama kay dili ka mao magdumot. Tiaw muna nga niadtong pagka 2017 sa dihang si Rodrigo Duterte pa ang presidente sa Pilipinas, dimension siya og kaduha ni Presidente Rodrigo Duterte nga usa siya ka drug protector apan wala gid siya magdumot niini. Nasayod ta nga dako kayo og impact ang pag-mention sa iyang pangan ni kanhi presidente nga usa siya ka drug protector. Dako kayo og negative nga epekto sa pagkatao ni Mike Rama ang pag-mention ni Duterte sa iyang pangan. Daw sa naguba ang iyang credibility o gilikayan si Mike Rama kaniadto sa iyang mga higala tungod sa kahadlok nga basin og madamay mga kabombo. Gani kasagaran sa mga mayor nga gipang-mention ni Duterte nga giingog mga drug protector ang nangamatay gyud. Si Mike Rama hangtod karon buhi pa. So bonus na lang na nga nakaabot pa siya karong panahon na. Meaning doon na pa ilain nga plano ang Ginoo ngadto kang Mike Rama kay buhi pa man siya hangtod karon. Ang ubang mga mayor nga gipang-mention nga drug protector nangamatay na. Gani sa una dili gyud gusto unta nga padaganon si Mike Rama og vice mayor sa mga kauban. Sa una di gyud unta ni padaganon og vice mayor si Mike Rama kaniadtong tuig 2019 nga eleksyon nga diin nagtandem silang duha ni kanhi Mayor Edgar Labilla. Mahadlok yung mga kauban kaniadto sa partido nga basig babati ang ilang grupo kay gimension og drug protector si Mike Rama kaduha gyud. Ang ubang mga mayor nga sakop sa PDP laban kay nanglayas na sa PDP laban. Apan si Mike Rama mapasigarbuhon gyapon kayo siya nga nagpahulagway sa kanhi Pangulo. Wala mahadlok si Mike Rama nga bisan pag lutuson siya sa Marcos administration tungod sa iyang pagsuporta sa kanhi presidente mga kabombo. Wa siya ipaki kung lisod-lisoron siya maayo sa Marcos administration. Nasayod naman ta nga ang Marcos administration ug ang pamilyang Duterte wala nay maayong relasyon mga kabombo. Gani sa dihang naay prayer rally ang mga Duterte diri sa Cebu City ngadtong pagka Pebrero diya sa SRP, si Mike Rama ra ang nagpakita nga politiko og niapil sa maong rally tungod kay ang ubang mga politiko nangahadlok na sayod ta nga ang pre-rally sa mga supporters sa mga Duterte kanang gitawag nilag maisog rally kanunay nga nagbatiko sa Marcos administration mga kabombo. Kunya sa laing pong